Mga kapuso, ganahan ba mo nga mag-unwind tungod sa ka-busy sa trabaho? Pwes dunay perfect getaway nga makita sa Mako, Davao de Oro. Ako mismong gibisita ang maong lugar. Kapuso, welcome to another Suruita dinilang sa At Home with GMA Regional TV o karong buntag. Atong suruyon ang usa sa pinakasikat nga lake dinhi sa Mako, Davao de Oro, ang Lake Leonard. O mga kapuso, atong experience ang mga nindot nga mga suruyan dinhi sa Lake Leonard ug ang istorya behind sa sikat nga lake nga makita lang dinhi sa Mako, Davao de Oro. Tara, Suruita! Gikan Mawab, Davao de Oro. Kapin kung kulang 2 ka oras ang imong ibiyahe. Una makaabot sa Lake Leonard nga makita sa New Leyte, Mako, Davao de Oro. Mao kini ang Lake Leonard mga kapuso, usa kini sa pinakadakong lake nga makita nimo dinhi sa Mako, Davao de Oro. Pagsulod pa lang nimo, sugato na ka sa presko nga hangin o haranahon ka sa tingog sa mga langgam busa. Kung plano nimo nga mag-distress tungod sa ka-busy sa work, ayaw mo kalimot og adto dinhi sa Mako, Davao de Oro. Nagkadaiyang activities ang pwede nimo mabuhat sa Lake Leonard. Usa niini ang rafting. Pwede usab ka nga mamingwit og preskong isda sa ilang lake. Duna sab sila campsite kung asa pwede ka magtukod og tents. Kung trip nimo nga mag-relax ka uban ng imong family and friends, duna sab sila cottages. Og syempre, aron ma-experience gyud nimo ang kanindot sa lake. Pwede usab ka mo sakay sa ilang boat kung asa inyong libuton ang tibuok lake. Grabe ka bugnaw, murag makapawala siya problema. Murag mahatagan ka og peace of mind. Gusto siguro sila mulaag diri sir kay nindot man gud ang area namo diri sir. Tas bugnaw. Parte ang Lake Leonard sa Mount Leonard Niasef, nga dunay gitas-on nga 3,904 feet above sea level. Gitawag kini kaniadto og Crocodile Lake sa Mansaka Tribe. Mining. Ano yun siya, barangay ni siya sir, mao ni siya ang pinaka-barangay. Girelocate na lang man ni siya ang kaning barangay na di sa babaw ron, girelocate lang ni siya. Mao ni siya ang original. Dili gayud mabayran ang atong experience nga na sinati dinhi sa Lake Leonard, especially sa pagsugat pa lang sa preskong hangin pagsulod nato og syempre ang atong mga fresh food sab susama sa tilapia. Og syempre ma-enjoy na sab nimo ang nagkalain-laing mga views nga makita nimo susama sa mga bukid og aning ato ang halapad nga lake. Og syempre mga kapuso no, ayaw jud mo kalimot nga mag-unwind from time to time, especially nga dili ta always lang work. Kinahanglan always pud kita nga mag-unwind para sa ato ang peace of mind. Mga kapuso, ako si Kent Abrigana o kini ang At Home with GMA Regional TV.